Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Donduyano, Senior alias Veritas. Okay, diretso na inda sa atong padayon nga pagtuki. May labot na niining mga dibulto o mga larawan nga ginaludhan natong mga Katoliko kay gisaway man ni sa ubang mga tinuhuan. Kung atong hinumduman ang usa sa mga bahin diin hinabi ta og mga dili Katoliko sama sa Iglesia ni Cristo, kana mga born again Christians, Seventh-day Adventist, particularmente kining atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, nakadumdum yuko nga nakahisgot mi ni aning mga puntuha ba diha sa pagkulo-kabildo may labot na sa pagtuo. Kay sa dihang atong pangbasa ang mga tudling sa Biblia, diin nagpamatuod nga dili daotan ang paghimo og larawan basta dili lang ipakadiyos, no? Sama pananglit sa Exodo 25:17 ngadto 22 nga gisugo si Moses sa paghimo og larawan sa kiruben nga gibutang sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan o arkas kasabutan, gibuhat niya sa masig kakilid niadtong ibabaw niadtong sudlanan. Ang Dios mo ay gasugo niya. Dayon sa katupong sa Numeros 21:4-9 nga gisugo si Moses sa paghimo og larawan sa bitin. Dayon katupong sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20 o bisag sugdon sa 15, no? Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20, no? Bisag sa 20 nga ang templo sa Dios o balay alampuanan gibuhatan og mga larawan
Una ay mga larawan sa kiruben o anghel, dayon giklaro gyud nga naay nawong sa tao. Dayon naa pag yoy dagway sa kaliyon. O sa dihang gipamasa nato ng mga bersikulo sa Biblia, gani do na patoy uban nga mga bersikulo di lang nako ihatag bisag kana lang tulo, no? Kana ato nang gipamatuod nga dili dautan ang paghimog larawan basta dili lang ipakadyos kay mismo naa gyud sa Biblia. Unsa may gitubag nila, no? O sa dili pa din nato isulti, i-share po diri ang ilang tubag, nakadumdum pa day ko nga doon na po tayo gigamit nga basihan nga prueba nga dili gyud tanang larawan gidili. Prueba, for example, kanang ribulto o monumento ni Rizal sa atong plaza, no? Naaman tayo monumento ni Rizal o ribulto man na. O, dayon nakadumdum pagyug ko nga bisan ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, naapod sila monumento ni Felix Manalo naa sa ilang sentral. O, nasa ilang central office di as Manila. Naa sila ribulto pod o monumento ni Felix Manalo. Mo nay prueba nato nga dili dautan ang larawan basta dili lang ipakadyos. Kana bang gamiton lang sa insakto ba nga paggamit kay naaraman gud na sa paggamit kung sayop ang atong tumong sa paggamit, kung ipakadyos nato ng larawan kidili na, pero kung himuon lang dayan-dayan simbolo sa presensya, himuon lang pagpasidungog sa angay pasidunggan sa mapananglit, no? Nganong gabuhat man tag monumento ni Rizal, no? Aron mapasidunggan siya. Nakita po mga Katoliko, gabuhat tag mga larawan sa mga santos para mapasidunggan po sila. Nagbuhat manggaling taog monumento ni Rizal nga ang iyang kabayani dirira sa gamayng nasud sa Pilipinas. Unsa pa ka ang larawan sa mga santos nga ang mga santos ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. So mauna gali makaingon ta kanang mga Iglesia ni Cristo naa sila'y monumento ni Felix Manalo, pero wala sila'y monumento anang mga taong balaan nga naas Biblia. For example, wala sila'y larawan ni Kristo. Nga si Kristo kabuhatan man to og larawan kay nagpakita man to, nakita man gito siya. Kanya ang ilan noong gibuhatan si Felix Manalo. Say makaingon ta nga mas balaan man siguro si Felix Manalo kay naaman sila'y larawan ni Felix Manalo, nya wa sila'y larawan ni Kristo. O sa ubang mga santos. Mao na, no? Nya, maingon sila, ang ilang tubag mao ni, maingon sila nga, adili man dautan ng larawan. Kay naaman mi. O gani, sa among mga Facebook, naaman mi mga larawan po, mga pictures. Diya sa among Pasugo magazine, naapoy mga larawan diya, no? Mga pictures. So, dili man misupak sa larawan, basta dili lang kuno ludhan, dili lang kuno simbahon ingon nga Dios. Nakadumdum ko doon na putoy saksi niyo ba nga nitubag pug ingon ana niadto. Nga dili kuno dautan ng larawan basta dili lang kuno ludhan o simbahon. So murag naanan ni siya kanabang alibyo. Doon na paglambo sa baruganan ron sa mga dili Katoliko. Nga naman. Kaya niadto god nakadumdum ko, nakaengkwentro ko sa una ug mga dili Katoliko nga ang ilag yung baruganan basta larawan gidili gyud na. Nakadumdum jud ko ana sa una mga high school pa ko. Nakaengkwentro kog mga dili Katoliko mao na ilang baruganan kay ila ding basahon ng sa Exodo 20 bersikulo 4 ngadto sa 5 nga gidili kuno ng larawan paghimo bisan unsa, no, bisan unsa. So di sayop gyud kuno ng paghimo og larawan. O mo na, pero kay balo naman ta nga sayop kung maghimog larawan sa mga Dios-Dios. Pero kung larawan sa mga santos o mga balaang simbolo dili na siya sayop. Di ba? Naara man gunas pagsabot. Nya karon na dunay alibyo nga naman kay daghan na kong mga nahinabi ron nga dili Katoliko nga okay na sila larawan. Maingon na sila nga dili man may supak og larawan. Supak lang may kung ludhan o simbahon kay bawal gyud na. Nakaron mo ni atong hisgutan.
unsa may paliwanag o explanation nga Katoliko mahitungod anang pagluhod at ubangan sa larawan sa mga santos o kining pagsimba og mga santos? Unsa may pagtulon ang Katoliko mahitungod ana? Now, kung dirita sa mga dili Katoliko, ang ilagong pagsabot anang pagyukbo og kanang pagsimba, usara ka buok ang ilang nahibaw-an ana nga meaning. Oh? Ang ilang nahibaw-an ana nga meaning anang pagluhod o pagyukbo o kanang pagsimba, ang ilang sabot ana kana rang simba ba nga pagpakadiyos. Kanang giterminuhan nato sa Grego og latria. Unsa man ang latria no sa Grego? Supreme worship that can be given only to God. Maura na ilang nahibaw-an sa pulong yukbo o pagsimba. Maura na ilang nahibaw-an. Mao nang nakaingon sila nga basta muyukbo ta sa larawan sa mga santos, ang ilang sabot ana pagpakadiyos dayon na. Murag dili po ta kabasol nila ba no? Tungod kay ang ilang manggong sabot anang pulong pagyukbo o pagsimba usar ka buok. Kana rang giterminuhan nato sa Grego og latria. Simba nga ikahatag lamang sa Dios. Ngunang kitang mga Katoliko kay luhod-luhod man ta sa larawan sa mga santos, ila na nang gisabot nga gisimba kuno nato ng mga santos ilang mga larawan ingon nga Dios. Pagpakadiyos kuno ang atong pagyukbo. Ang ilang sabot ba basta yukbo, bawal na dayon na basta ipahinuod nato sa larawan o sa tao ba. Kay ang ilang pagsabutan ng yukbo, pagpakadiyos naman dayon. Nahinumdum ko sa Salmo 101:5 ba to? Dili ko sigurado na basig nalimot ko nga. Doon ay mga pulong diha sa Biblia nga nag-ingon, tungod sa kakulang sa kahibalo, nangabihag kamo sa mga sayop nga mga pagtulunan o sayop nga mga interpretasyon. Nanas Biblia, no? Probably na dapit sa Old Testament, murag sa Salmo o Proverbio ba? Nga giingon nga, tungod sa kakulang sa kahibalo, nangabihag kamo sa mga dili mao nga mga pagtulunan o mga pagsabot. So, mao na, ato banggong namatikdan nga kulang ang ilang nasayran mahitungod anang pulong yukbo o kanang pagsimba. Kaya ang ilang nahibawan, ang meaning nila sa pulong simba o kanang pagluhod o pagyukbo, kana ramang yukbo nga pagpakadiyos. Munang nakaingon sila nga kitang mga Katoliko nasa yuptas atong pagluhod-luhod o pagsimba-simbas mga santos. Sa pagtuong Katoliko, base mismo sa Biblia, supported sa mga bersikulos Biblia, kanang pagluhod, dili na tanan, sa tanang higayon, sabto na to na nga pagsimba ingon nga Diyos. Balikon ko sa pag-ingon, kung ayuho na to basa ang Biblia, dili tanang pagluhod pagpagkadiyos o pagsimba ingon nga Diyos. Na ay luhod o pagyukbo o pagsimba nga nagpasabot lang og pagtahod o kanang sa in English gani veneration nga gitawag na to na sa Grigo og dulia. Yukbo na alang sa mga santos o pagtahod na alang sa mga santos. Na kung ang santos wala na diri sa yuta, so ang ila na lang simbolo mo'y atong ludhan. But pasabot anak gitahod na to, givenerate na to ang ilang larawan. Pero ang ato yung labang gitahod o givenerate dili ng larawan. Simbolo lang ng larawan. Ang ato yung gitahod o givenerate kadtong gilarawanan nga mga santos nga tuwa na sa langit. Simbolo lang ng larawan. Pero wala na to ludhin ng larawan ingon nga Diyos. So muna'y wala nila mahibaw Dili na siya parehas na ang gibugaton. Kay kanagong dulia sa Grigo o veneration sa in English, sa superlative degree ana, parehas na ano. Di ba sa superlative degree na ay high, higher, highest? Parehas high pero dili na parehas og gibugaton. Ano man, kay ang high lagi taas. Pero mas taas tong higher. Mas taas yun tong highest. Pero parehas sila high.
Inana po ng pagyukbo o pagsimba kung ayuhon na tuon ang Biblia. Kanang pagyukbo o pagsimba, gibahin po nas tulo gihapon. Gitawag na sa Katoliko sa Griego og dulia, hyperdulia, og latria. Kanang latria mo na highest worship. Iya ragyo na sa Diyos. Then kanang hyperdulia, mo na atong pag-venerate o pagtahod ni Santa Maria. Gipalabaw lang nato sa dulia, kay inahan man siya sa atong pagtuo. Basta inahan ganit labaw ginagranggo. Kay diyas pamilya, mas labaw man ginang inahan. So ang atong pagtahod ni Santa Maria, gitawag na to nag-hyperdulia. Sa in English, special veneration. Then sa mga santos, mao na dulia. Sa superlative degree, high. Pero kang Santa Maria, higher o special veneration. Katong sa Dios, simba o yukbo to nga kinatasan, highest. Muna gitawag nato sa Grego og latria. Wala sila kahibalo, Kay pag luhod nato atubangan sa mga santos, sa larawan sa mga santos, sabton man din nila na og kanang simba nga pagpakadiyos, kanang gitawag sa Grego og latria, kanang highest. Muna makaingon sila nga, hala, nasayo pong Katoliko, idolatry na inong gihimo, pagbato naglaing Diyos. Diha sila nakulangan sa kahibalo. Diha sila nasayop og hukom na to mga Katoliko. Nga naman, kiwa man sila kahibalo, nga kanang atong pagyukbo at tubangan sa larawan sa mga santos, but pasabot na, gitahod na to o gibenerate na to ang mga santos. Dili kay gipakadyos na to ang mga santos. Muna wala nila mahibaw no? Nakaron, pangutana. Veritas, basig inbento na ninyo ng pagtulun ana para makalusot mo. Unsa may mga pamatuod ninyo ana sa Biblia. Now, sa Biblia dili ta kabasag dulia, hyperdulia o latria. Kay kanang mga terminuha awahin na gigama na to sa paghingalan sa mga butang nga naa sa Biblia. Pras gud anang pulong Trinity. Dili ta kabasag Trinity sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan ana naa sa Biblia. Unsa man ang Santissima Trinidad? Ang Santissima Trinidad usa ka Dios nga naas tulo ka persona. Naa ba nas Biblia nga naay usa ka Dios? Naa. Naabay Amahan, Anak ug Espiritu Santo sulod sa Biblia? Naa. So, ang termino nga Trinity wala sa Biblia. Pero ang gihinganlan naa sulod sa Biblia. Ingon ana po ng dulia, hyperdulia o latria. Kanang mga pulo nga wala sa Biblia. Pero ang gihinganlan ana naa sa Biblia. Nakaron, moingon ka, Veritas, asa mabasa sa Biblia kanang imong giingon nga pagluhod o pagyukbo alang sa mga santos? Nga kanang gitawag ni Mugdulia. Naa na sa Biblia. Sample. Sa 1 Hari 18:7. Atong basahon ning 1 Hari 18:7. Giingon. Atong usbon 1 Hari 18:7. Samtang naglakaw si Abdias, gikasugat niya si Elias. Og nakaila kang Elias si Abdias, og miyukbo siya, og miingon, kung wala ako masayop si Elias kaser, no? Atong usbon samtang naglakaw si Abdias, gikasugat niya si Elias, og nakaila kang Elias si Abdias, og miyukbo siya, og miingon, kung wala ako masayop si Elias kaser, o si Elias diri giyukbuan ni Abdias. O dili man ni yukbo nga pagpakadiyos. Yukbo ni nga pagtahod. O mo ni gitawag nato sa Grego og dulia, pagtahod o gibenerate. Gibenerate ni Abdias si Elias, dili ni luhod nga pagpakadiyos. Unsa pa, asa pa nato masuporta ag bersikulo sa Biblia nga naay pagyukbo nga dili latria sa Grego o simba nga pagpakadiyos. Naayukbo nga alang lang sa mga santos, gitawag na to og dulia. Unsa pa yung mga bersikulo na sa Biblia? Naa pa? Sa Exodo 18:7, no? Exodo 18:7, matud pa. Misugat si Moses kaniya, no? Kinsa man ni ang iyang ugangan si Jethro. Misugat si Moses kaniya, no, ni Jethro iyang atuba iyang ugangan, og miyukbo sa iyang atubangan ug mihalo kaniya. Tanawa si Moses miyukbo atubangan sa iyang ugangan. Misugat si Moses kaniya, no, ni Jethro ang iyang ugangan. Ug miyukbo siya sa iyang atubangan ug mihalok pagali niya.
Oh. Di ba? So mao na nga naa gyud ay pagyukbo alang sa santos. O dili manggali specific gyud nga santos. Kay kini si Jethro diri wala man puy mabasa nga santos ni. Pero giyukbuan ni Kuan ni Moses. So sa ato pa di ay naa gyud ay yukbo sa tao. Dili lang gani specific yun nga santos. Ang logic na to ani god, kung mayukbuan manggali ang tao nga kanang pagtahod lang nga dili pa gani ingon specific yun nga kinahanglan santos gyud, di ba? Naa gali di ay pagyukbo sa tao nga wala gali giklaro nga santos banig dili. Posible siguro balaan po ni si Jethro pero wala giingon diri nga balaan ni. Pero giyukbuan ni Moses. So mo ni gitawag nato sa Griego og dulya o pwede po nato tawgon sa lain, pwede po nato diretso lang pagtahod o respect o honor, pero dili honor nga pagpakadiyos. Kay lahi tong honor nga pagpakadiyos, latria to sa Griego, no? Okay. Now, unsa pa? Sa 2 Samuel, 2 Samuel kapitulo 1 bersikulo 2 giingon. Sa ikatulo ka adlaw miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Gigisi niya ang iyang bisti o gibutangag lapok ang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan. Mihapa siya sa atubangan ni David agig pagtahod. O na, litra por litra na gyud. Na ay pagyukbo. Sobra pagali ni sluhod kay hapa gyud. Di ba? Mihapa siya sa atubangan ni David agig pagtahod. So naa lagi pagyukbo nga pagtahod ra ang butpasabot. Dulya na or veneration sa lain na tong paghubad-hubad na, no? Unya, karon tingali mangutana ta kana yung pulong yung simba o worship. Naa ba na sa Biblia nga nagpasabot lang og pagtahod o veneration o kanang dulya? Aniya, basahon na to sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20. Giingon, ako na lang idiretso siguro, no? 1 Chronicles chapter 29 verse 20 giingon. And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worshiped the Lord and the King. Worship the Lord and the King. Gisimba kuno ang Ginoong Dios og ang hari nga si David. Na si David gani gisimba. Pero sa mga scholar nga Katoliko maingon nga ipalahi nato ng simba nga iya sa Dios kay kinatasan man na. Muna gitawag na to og latria, highest form of worship. O kining simba diri ngadto ni David, ato lang nang iubos kay lisod kay atong itupong sa Dios. Pagbato na po naglaing Dios, di ba? So, ang Katoliko, sanglit gigiyahan man siya sa Espiritu Santo kay tinuod man siya nga simbahan, mo nang moingon nga kanang simba alang ni David diha, veneration lang na. Nganla na to nagdulya. Pagtahod alang sa mga angay tahuron. Mao na nga sa ubang hubad gilahi na lang ang translation pag ingog Ginoo misimba sa Ginoo ug miyukbo sa hari pero parehas ra biya na simba kay yukbo himba ra man gyapon na di ba interchangeable ra man na pero lain lang ang pasabot no dayon napay laing bersikulo anas Biblia no nga kuan kani po daing pagampo sa 2 Hari 1:13 di na lang nako ilahos no kay pagbasa kay wa na igong higayon napabay laing bersikulo nga akong kutloon sa ikaduhang hari kapitulo 1 bersikulo 13 no sa King James version ako lang idiretso diri si Elias gitawag diri og O man of God I pray thee. Si Elias diri sa ikaduhang hari kapitulo 1 bersikulo 13 sa King James version giludhan si Elias o si Elijah dayon gitawag pagyug O man of God I pray thee, giampuan pagyud. No? Giampuan si Elias. Pero dili ni pagampo nga giila si Elias ingon nga Dios. Lain po ning prueba sa Biblia nga dili tanang pagampo pagpakadiyos na ay pagampo nga request lang ang pasabot naghangyo ka. Ina na pod kitang mga Katoliko gahangyo ta sa mga santos. Laing word ana ampo.
So dili tanang pagampo pagpakadiyos. Sa laing pagkaistorya, dili tanang pagsimba pagpakadiyos. Napaganilain ana. Sa Daniel 2:46. Sa Daniel 2:46, si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. Pero dili to simba nga pagpakadiyos. Kay kung ayuhon na tugbasa, nakailaman si Nabucodonosor sa tinuod nga Diyos ni Daniel. Pero bisag kahibalo siya sa tinuod nga Diyos, iya gihapong gisimba si Daniel. Pero kadto gisabot to sa mga iskolar nga Katoliko nga dili to simba nga pagpakadiyos, pagtahod lang. Kay kung simba pa kuno to nga pagpakadiyos at trabaho o katungdanan ni Daniel nga badlungon si Nabucodonosor. Kay basta sayop gani badlungon man. Para sa atong sa kaso ni Cornelio nga gisimba niya si Pedro, gibadlong siyang Pedro. Di ba? Kay ang sabot ni Pedro sa iyang pagsimba, pagpagka-Diyos man niya, kay dili good Diyos si Pedro, mo niyang gibadlong niya si Cornelio. Pero wala na magpasabot nga walay simba o pagyukbo alang sa mga santos. Kay kung mudagan puta sa buhat 16, 29 hangtod sa 30, si Pablo ug Silas giyukbuan man pod sa tinugyanan sa karsel. Unya wala badlungan ni Pablo ug Silas ang tinugyanan sa karsel. Bisag giyukbuan silang duha, no? Si Pablo ug Silas, kana nagpasabot nga naagid ay yukbo nga dili pagpakadiyos alang sa mga santos. Karon, napauntay laing bersikulo pero ako na lang idritso ning importante kay nga teksto sa Biblia. Kung maingon sila, beritas kana yung larawan nga naabay pagyukbo nga magatubang og larawan nga wala ilhan ng larawan ingon nga Dios. Naa sa Josue kapitulo 7 bersikulo 6. Josue kapitulo 7 bersikulo 6, si Josue miyukbo atubangan sa sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa Kiruben. Mabasa nga dunay larawan sa Kiruben ng sudlanan, kanang sudlanan nga giyukbuan ni Josue na sa Exodo 25. Exodo 25 tudling 17 ngadto sa 22 nga sa ibabaw sa sudlanan o arka naay larawan sa Kiruben. Unya giyukbuan na ni Josue diya sa Josue 7:6. Dayon sa katapusan sa dihang nagampo si Ezekias, gaatubang siya anang sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa Kiruben. Nasa Isaias 37. Isaias 37 tudling 14 ngadto sa 16, no? Usbon ko, Isaias 37 tudling 14 ngadto sa 16 nga si Ezekias nagampo sa Dios nga nagatubang sa sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa Kiruben. Wa na ko'y panahon i-explain. Ato ning ipadayon ugma pohon, no? Domingo. So sangka day ta. Sa sangka day may atong hisgutan ugma, no? 2:30 human sa sangka. So wala man day kong panahon at tangi, no? Ang sumpay na pod ani sa sunod higayon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may 6:30, ngadto sa 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, 2:30 ngadto 3 sa hapon.
Now, reaching Filipinos all over the land, all over the world. RMN, live audio and video streaming. Now on www.rmnnews.com. To watch and listen to DXDR 981 RMN Dipolog, go to www.rmndipolog.weebly.com